Mayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Mapasalamaton si Senadora Grace Poe sa paspas nga aksyon sa Supreme Court sa iyang petisyon kalabot sa iyang disqualification alang sa 2016 elections. Sa iyo kagahapon, mi-file ang abogado ni Poe og petisyon sa Supreme Court aron sa pagpugong sa Commission on Elections sa pagkanselar sa iyang Certificate of Candidacy ug pagtangtang sa iyang pangalan sa listahan sa 2016 presidential candidates. Kagahapon sa hapon, may mandudayon si Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno sa COMELEC sa dili pagkanselar sa Certificate of Candidacy ni Poe. Kahinumdumang ang COMELEC and Bank may disqualify kang Poe sa 2016 presidential elections tungod sa iyang presidency o residency issue. May petisyon usab ang mga abogado ni Poe sa mga pagpa-inhibit ni Senior Associate Justice Antonio Carpio ug Associate Justices Teresita Leonardo de Castro ug Arturo Brion, sanglit ang tulo miyembro sa Senate Electoral Tribunal nga may disqualify kang Poe. Sugod karong adlaw, mi-ubos ang presyo sa gasolina ngadto sa 60 centavos kada litro ug 20 centavos kada litro sa diesel. Ang Petron Corporation of Sea Oil Philippines Incorporated mi-implementar sa pag-ubos sa presyo sugod alas 12 kaganinang kaadlawon, samtang ang Pilipinas Shell ug Phoenix Petroleum Philippines kaganinang alas 6 sa buntag. Ang Shell, Petron ug Sea Oil mipaubos usab sa presyo sa kerosene ngadto sa 40 centavos kada litro. Ang pag-ubos sa presyo may kalabutan sa padayong pag-ubos sa presyo sa lana sa world market. Taga-simpatya sa ISIS mao'y giila sa National Bureau of Investigation nga mao'y suspetsado sa pagpamanig sa news team sa ABS-CBN Iligan ni adtong Sabado sa Marawi City. Mato ni Alex Cabornay, ang pangu sa NBI agent sa Northern Mindanao, nga naglusad na ang NBI sa Iligan City ug Marawi City ug massive manhunt batok sa mga suspect ug nagkuha na pud sila og impormasyon kalabot sa maong grupo. Ang ABS-CBN crew nga gipanguluhan sa reporter nga si Ronnie Enderes miadto og Marawi City niadtong Sabado aron magkuhag balita sa pagpamumba sa electrical tower sa Ramain. Mato ni Enderes sa pakiginabi sa Philippine News Agency nga mopauli na unta sila apan usa sa mga suspect ang mipusil sa ilang driver. Maayo na lang daw nga ang windshield lang sa sakyanan ang nabuak ug dili ang ligid. Wala ra usab sila maigo og luwas nga nakaabot sa Army Brigade sa Marawi City. Cebu City Fire Department nasutang kuwangan og fire trucks nga moresponde og sunog ug kasagaran mga daan diin ang uban gikuha ni adto pang 1979. Matod sa datos sa Bureau of Fire Protection Central Visayas, nga sa 16 ka fire trucks sa Cebu City Fire Department, siyam lang ang makahakot og tubig. Sa siyam ka mga fire trucks, 5 niini ang gikuha ni adtong 2010 ug 2012, samtang ang upat niini gikuha ni adtong 1979 ug 1999. Matod ni FO2 Aristotol Discalyar, ang Motor Vehicle Section Chief sa BFP Central Visayas Logistics Division, na kinahanglang ilisa na ang mga karaang fire trucks tungod kay makalangay kini sa pagresponde sa sunog. Ang karaan nga mga fire trucks niagi na usab ug mga daot-daot ug di ka sustener og usa ka gabi nga operasyon. Sigon sa Philippine Statistics Authority survey ni atong 2010 nga ang syudad sa Sugbo dunay populasyon nga 866,171 ka mga tawo ug mato ni Cebu City Fire Marshal Rogelio Bongabong Jr. nga kuwangon kini. Ang ratio sa pag-apod-apod sa fire trucks mao ang usa ka fire truck sa matag 28,000 ka mga residente. Buot pasabot ang syudad nagkinahanglan og 31 ka mga fire trucks. Kahinumdumang usa ka residente sa Barangay Lahug ang misulti sa Sun.Star Cebu nga dawa dayon karesponde ang Lahug Fire Substation sa alarma sa sunog niadtong Sabado apan gitubag kini sa SFO o gitubag kini ni SFO1 Archie Custodio nga ang ilang gigamit nga fire truck nga gikuha niadto pang 1994 wa dayon mapaandar kay kinahanglan pang painiton ang makina. O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
Giunhan ng daan ni Maine Mendoza ug depensa ang iyang kaugalingon batok sa posibleng bashing nga iyang makuha human siya nakadaog sa Best Supporting Actress Award sa Metro Manila Film Festival kagahapon. Sa iyang Twitter account, si Maine nakapangutana kung nganong siya ang nakadaog sa maong award. Si Maine midaog sa maong award tungod sa iyang role sa romantic comedy nga salidang My Baby Love #KiligPamor. Diin kauban niya ang iyang love team sa Itbulaga Akali serye nga si Alden Richards, Vic Soto ug Ay de las Alas. Apan si Maine wala madawat ug personal ang iyang award tungod kay nagbakasyon kini sa Japan. Ug gani ang ubang winners sa MMFF. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. Ug i-follow mi sa Twitter @Sun.Star Showbiz. Ug gani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ug mga higala, tulo ka adlaw na lang og 2016 na. Din na natapos ang atong mabalita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter @Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Pilipinas. Ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!